Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, sa 11 sa bulan sa Marso tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 3 ug bersikulo 11 ngadto sa 32. Usa ni anak kahigayon may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila sa pagpangaon. Tungod niini misugilon kanila si Hesus ug usa ka sambingay. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa, gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya kaanak. Tapos sa pipila ka adlaw, ibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom didtong dapita ug nahimo siyang walay nahot. Busa, mialagad na lang siya sa usa ka mga lumulupyo ni adtong dapita ug gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug miingon siya, "Nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom." Busa, mupauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng ilhon nga imong anak. Isipa lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan." Busa, milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya ug unya migakos ug mihalok kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng ilhon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. "Dali," miingon siya, "dad-ang ngari ang labing maanindot bisti ug isulob kaniya. Sulobi usab ug singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya ug kuhaa ang pinatambok nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi. Nawala siya, apan karon nakit-a na." Busa, gisugda nila ang kumbira. Niining higayuna didto sa uma ang anak nga magulang sa iya ng pagpauli og sa diha nga duol na siya sa balay. Nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Usa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, "Nagunsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka tungod kay nahiuli man nga maayog lawas ang imong igsuon." Nasuko ang magulang ug wala mosulod sa balay. Busa, bigula ang iyang amahan o gialam-alaman siya aron mosulod. Og mitubag siya, "Tay, una-una aragod, sulod sa daghang mga tuig nag-alagad ako kanimo, ingon sa usa ka ulipon og wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayud. Bisan nati nga kandig na lang aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan ka ng imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babayi ug sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa pinatambok nga nating baka." Ang amahan mitubag, "Anak, ikaw kanunay nga uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan kayod nga magumbira ug maglipay kita kay ang imong igsuon namatay ug karon nabuhi. Nawala siya ug karon nakaplagan na." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho.
Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatinud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.